man na nimo akong motor ko, gidukdok naman nimo ng manubila. Sige, dukduk mo na bilang ang gipatol man guna ko na diha. Kita ka ni, oh. Kita ka ni. Ay, tayo Andre. Kita ka na, ha? Puwa ni ko yoy. Ingana ka na ako, apo. Pabuta daw, pabuta daw. Sos, paboto na, awa. Sa, Wala ko sugoy. ha? Ang imo asa man? Wala ganino. Ah, wala ka, liba ka. Ayaw, koy. Kaswa, sniper on tagaan niyo. Usa man ni? Stop na siya. Mudulit kay ni oy, li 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 li. Wala tuya ani oy. Awa, balaan ako ah. Sige daw. Awa. Paminawa. Pakay! Pero ko'y live ato kasi bala na. Bala ani. Na, gasto kayo nagbala oy, di ka ka-afford ani. Ah, grabe burita po di mo ko yoy. Unsa ni bala na? Ang bala ni. Kana kung ginasyagit o ginaagi-agi sa dalan sa inyo ha. Unsa koy? Bala nga isagit-sagit nya moagi sa balay. Oh, mao na ginabala nako. Unsa man ni na koy? Katugong malunggay pandesal. Init pa. Lamian pa. Palit na. Pataka mga koy napa mo guni sumpay. Napay sumpay, sumpay, sumpay po ka. Wa man kay kakabalo. Unsa mo kabalo? Inaani mo sumpay ato? Ayaw cool. Papap dol, palit na mo. Oo, tama ka pero wala kay ingani oh. Di ka kapalit ani, di ka ka-afford. Bitaw koy gwapo kay mong kusil ba? Kuy, puli-puli tag pabuto koy. O sige, payalo mo tika pulian na ita. Pero bakbakan tika. Ayaw sad koy. Kusog di kay nimong daladala no. Sipa kay ni koy kinapong silencer oh. Mao gani no, atong sulayan og itira og baboy ba ay baboy tao kung sa gilagapak ani. Kanang baba ni mo koy ba? Sobra na kay na ba? Ay, sige nana. Sulayan na to bayanan. Ayaw. Na, Kusog niya kay ni koy. sos makatesting ni kalagay igo ni tao malipong jud siguro balahan na pud be. Awa, ha? Paminawa. Da, Suga oy. Usa kang itpanira kanig tao dito koy. Ayaw, makabukol ni. Kabukol na may mga batad sunan ba nagdadapok ni nani. Oh, ikaw bahala, pero ikaw rin pabuto. Sige, mo sige. Tara, tara. Tara, nanta. Hoy! Sige maghinuktok-hinuktok diya. Undanga lagi ni subsoyo og rugby ba. Tanawang buhok nimo, galukot-lukot na ni sig subsoyo pa ng rugby. Unsay rugby ang kulabing, pataka raman ka. Unsa man sige hinuktok-hinuktok nimo diha di ay? Alangan kol, ang mga bata diri, gwapo kay mga lutang. Ako, wala. Ikaw ba nagistorya ka nagatubang sa kuha ba pero yung mata wa jud ka kita. Kita ka ning dala nako. Kita ka wala. Kita ka ni wala. Oh. Lutang man eh. Sigwa ka kitang lutang ni. Hala, kanindot ba na kol? Gwapo gani kay no, gwapo kita ka pabutan no. Ayaw kol, kusog kay na kol. Kol, kol. Istingi na kol, pamuta na kol. Pabuton, pabuto imong gusto. Pwede idulit ako si mo ha. Ah, ayaw, ayaw, pod kol, kay mapahak pod akong naong anak kol. Be, be, pabuton ako be, pabuton ako be. Pamuta na kol, pamuta kol. Nge, uplok man din ako labing. Alangag dili mo plok nga wa man to natarong nakog bala. Ya tubang nun ako na si Mua. Ah, ayaw kol, kay unsa di yung balan man na kol? Ah, bibingka og suman. Alami, di bala na kol oy. Lami kini kay no nga be nga kitirahan ako para salod tanan si mo ba ba. Ah, ayaw, lagi ang kulabing, eh, naitisting sa kuha. Aw, abi na kog nalamian kas bala kay itira on ako si Mua. Ah, ayaw, lagi kol. Perman lang kuha na kol, Vicky. Panambong na ko sila dito. Sas pastilan. Bartek madaot niya. Hiram ha, hiram nga. Ang pingi ko tao na ha. Ayaw patek pa buto-buto dito. Napay naong niyo tanan ng haga tao na pagtarong ba? Paminaw. O, sige, kol. Ato sa ko dito, kol. Kay maghinambog sa kuha ni. Dito tayo. Naong pa lang mura nagmoy mo buto. Matay na kun sa mata diri daw siya sagbot man kini diri. Pangagid ni mo koy. Diri ta magatang kay mangita tagpikan. Sa man pabuto ko na ni. Ayaw, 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 ay say pabuto kay sayang ang bala. Lami kini pabuto bay taas. Ay sabi, ay sa murag nay mo agi oh. Makaigo ka kana. Igo oy, na ni sait. Dala, napa di si dala iya oh. Nasad bitaw. Pero mas kusog niya to koy, ay gadlok niya koy. Sige na pikahi daw. Ah, unsa pa? Kasi may nagtira to. Igo. Grabe ang tira do kay nimo oy. Tawa na. Nikling ko na igo ang tiil. Ah, kamo din nagtira sa kuha. Katawa-katawa pa mo. Balsan pa mo, be. Tisaya oy. Ay, balot, balot. Stila, naglutang niyang kulabing. Oy, uplok ba kayo? Uplok pa na day. Pastilan gukura daw. Tara tara tara. Stila, naglutang niyang kulabing. Balay na, balay na, tilay daw. Dayo. Ano lang mo? Ay, ako eh. Ay, uplok, uplok. Tiray ba, tiray! Tiray ba, tiray ba! Ah, wala yung uplok kayo. Susugan ang lutang ninyo, oy. Bantay lang mong kalabing. Balik lang ko. Ay sus! Kanang lutanga biskan magsagatos ka mo. Palaban ba sa nga angkol labing daw niya? Paniya dire. Balik na! Kini, perte na gyud dakuan akong gibuhat. Kusog kini mo buto gyud. Unsa ang litakan mong kulabing, oy? Uplok magayo. Pastilan nga nung uplok di ay. Kan sige kong kulabing, oy. Ila parting si paa. Atua, uplok kayo. Ay kabalo naman tadaan gini na nga uplok gina siya. Mao gini akong gipiram-hiram si mo ha. Okay, klarong kulabing, oy. Parti na akong bunugay noon. Nya, unsa may gusto nimo? Mobalos ta? Desisyon diha. Mubalos yung tang kulabing. Hamugiro ra ba kayto sila? Ingon nila, di dyan sila madlok si mo ha. Dili day madlok kay bili na. Ay, niyabag kang kulabing. Unsa ni pagbalos sa sila kung ilabay ko ni. Pastilan, mata nimo ba? Di jud ka unsa man ni pagtanaw naman ni? Ha? Si pagtanaw naman ni. Ibilin dayon na. Pastilan nimo eh. Tara. Dili mahadlok ha. Kana, palay dun sakto dams! Punag yun! Wala, padung na silang kulabing diri! Nagakuha na dams ay! Nakuha nila tala oy. Pura silang kulabing. Nagkuan kulabing, nabala. Atay koy dako kay dala koy. Na mabuhagay yun atong kinaya na dams. Sa mubalas ako, mubalas ako. Dali ako, dali ako. Ay tiga purado da, sige ikaw maibala na ko ron ba? Ay kung sa kinagbala na. Dali ako kay si Damulag ko. Usa ba usa may desisyon kaysa iba kaysa ikon? Si Damulag kanan lang duha. Na, patay dams, magpalayo siguro kung gamay oy, kay iko na ipuntiryahon! Unsay ako koy wa ka kadungog kita daw duha. Tay koy ni sayta koy. Patay na, patay na dams! Sige ako labing, ako ribala diri. Tira na. Agay! Naara sa tungod ang bala! Uplok kayo. Karon kami na pod. Hey! Uplok magyapon din niya kulabing. Karon gusto mo makadungog sipa? Ha! Balahi dams, sansani yun! Itira! Patay, dagan na lod. Agay! Ulat ako ang kulabing.